Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ang konyo sa pangan nga Suset, 38 anyos, minyo, ug may usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa panaglalis namo sa bag-o namong silingan, bahin sa right of way. Naamanggod sa likod sa among luna ang ilang yuta. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nahali na din ang yuta sa tong likod, no? Ngano nakasulti ka man, anak? Na naman yung nagkural-kural sa property. Mao ba? Geoferan ba ya unta taan ng luna ang atong paliton sa? Unta. Apan, dili pa man na to kaya, god. Nindot ra ba unta ng luna diha? Plano unta nako ng buhatan og poultry kung kita pa'y nakapalit. Ay, husto na ning mini grocery store alang nimo eh. Masobra na sa nagkahago nimo kon. Daghan na kagatiman nun. Di man good. Siyempre, mag-hire gyud unta tao trabahante. Bisan ba nag-usa o duha ba? Kay maayo na lang dugang sa income ba? Makaingon lang ka, ana. Kay okay ra ning atong tindahan. Ug may trabaho sad ka. Kay gagmay pa man ning atong mga anak. Pero kung managko na una ni po ng atong mga anak, kung mag-college na, basig makuwangan tas budget. Oh, pero wala man tayo mahimo. Nahalin mo na sa lain ang luna nga naa sa tong likod. Aw, dawato lang nato nga may bagong ng silingan. Kinsa man ang kikasulti ni Bert sa gawas? Murag nagsinyas-sinyas man og agianan sa kilid anang among yuta. Kinsa man na siya? Nahuman na sila sulti. Og niya na din ipaingon si Bert. Bert! Kinsa man to? Sila di nakapalit sa yuta sa tong luyo. Aw mo ba? Niya nga naman ko no? Nangayo ko no siya right of way kaning kilid aning atong yuta. Aw, may agyanan naman na. Agyanan naman ang daan sa una pa. Dugay na ana. Right of way ko no para silang sakyanan. Awan sa? May sakyanan din na sila? Kaya magtukod man islag water refilling station diya sa luyo. Agyaanan ko no sa ilang delivery truck. Oh, mao ba? Unya? Oh, okay naman tingali, di ba? Nisugot ka? Ilan man ang katungod ko nga mga of right of way. Kinama sa likod ning atong yuta ang iyang napalit na luna. Unya, makuha aning atong luna. Aw, maingon-ingon dyan yan, ha? Anis laagi kilid ining imong tindahan. Dili ka na makahasol na to, Bert. Kung muagi lang, nga na magkahasol man. Dili lang na to idaw nilang ilang katungod ko. Bert. Oh. Bert. Ngano ka, oy? Sobra mas atong silingan sa likod. Ha? Nga naman? Nag-away mo? Nagkasulti ko sa bahay sa right of way nga iyang gipangayo. Nakuha sila siyang gipangayo, oy. Aron ko nung makasod ang iyang delivery truck. 5 meters man. Ha? 5 meters, gyud? Nakuha sa gudana, Bert. Recorded by X Thunder Gaming. Nahasol na gyud hinuon mi aning among bagong silingan nga magnegosyo og water refilling station sa likod sa among yuta. Kay nangayo sila namo og road right of way. Apan sila man ang magbuot kung pila ang gidakon sa among ihatag. Kay delivery truck kuno ang ilang paagion. 5 meters ang ilang gipangayo nga road right of way. Dako man kaayo ang mapahak sa among yuta. Unya, di ta mosugot anak Bertoy. Unya, muriklamo man kuno sila kung dili ta mohatag. Basig, ipatawag sa barangay, ana. Aw, mas labing maayo. Aron mahusay ta didto. Makasulti sad ta sa atong side ba? Kay di bagod kun right of way lang, agianan ra sa tao ang dapat.
Grabe na silang 5 meters, uy. Mura ra bag isog kung tawana. Unsa? Na, mo gidangat ang kalakiha. Unta, sila ang magpaubos kay sila'y nang hangyo nato. Sila na da hinoy magpaisog-isog. Oh, di sada maayong ila, oy. Mao gina din ang ganahan oy. Na makita og kontra, labi nag ato pa yung slingan. Pero kinahanglan sa tamubarog sa atong katungod, Bert. Kaya ato gud ninyo ta. Og kita ang nakauna og pahiluna dinhi. Mangandam na lang ta oy. Kay basin og reklamo gyud ta. Na, may gidangatan aning kalakiharon. Kita pa'y muhatag nilagdaan, kita pa'y ireklamo. Only in the Philippines. Imong sukli dong, oh. Nera imong gipalit. Salamat. Ikaw bang asawa ni Bert? Ala, ang lalaki man nga nangaya na mo og road right of way. Oh, ma'am? Sir, ako. Nga naman di ayon ta, sir. Nabang bana ni mo? Now, ara baron, sir, kay ito as trabaho. Nga naman di ayon ta. Di man ko naman musugot nga mangayo ko right of way. Ha? Ako na lang paliton ng inyo yuta. Unsa? Ay ibaligya na lang ninyo ng inyong yuta. Unsa, ma? Likay mo sugubot suset. Uy, yung sakripisyong inyong mga kinabuhi diha. Naabaya mo'y duha ka anak. Balhin mo og puyo sa imong bahin nga yuta dinhis ato. Pero, ma, naintaw na nga akong negosyo dito. Katindaan ko sa among yuta, ma. Og may mga suki na ko atong lugar, Kusog ba yung halin ako sa feed sa manok ug baboy? Unya lagi. Kung ingon anak kasamok ng lugar nga nakasilingan mong mga maldito. Sula sa doon naon-naon, ano, oy. Anong naabot pa ng tawhana sa among lugar, oy? Unsa akong bahin, dili gyud ko ganahan nga ibaligya ug mopahawa mi sa among luna. Kay gawas nga hinaguan ni namo sa akong bana, maayo sad ang dagan sa among tindahan dinhi. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, ang bagong tagiya sa yuta sa among likod, gustong mangayo og road right of way alang sa ilang delivery truck. Dili ba gud sobra ra kaayo ang ilang gipangayo nga 5 meters? Ikaduhang pangutana, may katungod ba ming mobalibad sa iyang gipangayo nga road right of way? Kay may gihatag naman ming dan nga igong makaagi ang tao. Igo na ba kini? Ikatulong pangutana, pila man gyud ay ang sukod nga dapat namong ihatag nga road right of way sa among silingan? Kung mamugo sila, unsa may angay namong buhaton? Ikaupat o katapusang pangutana, gusto na lang nilang paliton ang among yuta. Dili ko mosugot kay gawas nga kami ang nakauna ning lugar, maayo pud ang dagan sa among tindahan dinhi. Kung ang road right of way lang ang among pabayran nila, okay ra ba? Unsa may pamaagi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Suset. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw akong tingog inyong mapaminaw kay ako mo'y mohatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problemang may punto legal personal, mga problema nato sa ato ang mga karelasyon, kapika sa ato ang kahimtang, mga kabtangan, mga dokumento, ato ang mga kontrata, ato ang mga records, no? Sus, ay mo pagduha-duha, ipadala dayon ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo guys? Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? And a big shout out and a big hello sa tanan mga naminaw nato live sa ilahang mga panimalay, mga opisina, sa ilahang mga
radyo sa sakyanan ang mga nagdala-dalag yun, no? O radyo, pinaagi po silahang cellphone nga naminaw po nato live sa social media sa ato ang DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Sa mga higala nato o mga sukinting paminaw din sa ilahang opisina. Kumusta man mong tanan din ha? Salamat kaayo sa inyuhang padayon nga pagsubaybay, paminaw, pagsalig, paghigugma no sa ato ang programa. Bag-o ra gyud nag-celebrate ang DYHP sa ato ang anniversary, bag-o ra pud ta nahuman sa ato ang Press Freedom Week ug naghinauta nga ang inyong pagsalig no sa DYHP. Dili lang aning programa ha, but sa tanang programa gyud sa ato ang stasyon inyo gihapon ipadayon no ug paghatag ang inyong suporta ug paghigugma ug pagsubaybay diri nato. Ato ang letter sender karong adlaw tawagon nato sa pangalan nga si Suzette. Na bati nato ganina sa drama nga 38 years old siya, nay usa ka anak minyo, pinaagi sa asa man ni gipada. Kini ang akong suliran official writers page. Daghan kay magpadag suwat nato guys sa kini ang akong suliran official writers page. No, ubay-ubay gyud. Hala, kada adlaw na ibag-ong suwat no mo na paabot lang gyud tagamay sa mga nagpada. Amo lang yung giawhag nga ipakumpleto ang mga detalye sa inyuhang mga suwat. Ayo diretsog pangutana kay maglisod tag himog drama niya mas tingalig sipyat palami di mao ang mga nahitabo ba niya usahay ra ba ang atuang tubag anang inyong mga pangutana wa na magdepende sa pangutana lang no usay magdepende gyud na siya sa background sa sitwasyon para atong ma-weigh og tarong no mas tarong man pud atong mahatag nga tambag. Mo ni ang suwat ni Suzette nga atong napuan sa napaminaws drama kay nagkalalis ni sila sa ilang silingan tungod sa right of way no kay nababoy man ning yuta atong ilang silingan kay naaman sa likod unya murang diha gid magsugod ang bikil tungod kay sila may way agianan nya mangayo sila og 5 meters kay naa may delivery truck ang katong ilahang silingan unya di ta sila gyud pod mo sugot nga maoy inana kadako kay makuan man ang ilahang yuta nya pila na ba yuta ro no mahal ra baning yuta. Wa man siya musulting asa pero maski asa ta naag na dakong valor no, dakong value ang mga yuta. Unya mahog manggod nga man gi-offera na lang og palit, unya likay na lang og kunog yudoga gubot. So mao ni ilahang pangutana kay nara ba pud tindahan no si Suzette ato ba atong nakuan sa drama pud nga napo dito ilahang balay napo dito murang ilang gamayng panginabuhi no ginagmayng rakit-rakit pud. Unang pangutana, ang bag-ong tag-iya sa yuta sa among likod gustong mangayo og road right of way alang silang delivery truck. Di ba gud sobra ra kaayo ang ilang gipangayo nga road right of way no. Now ang kanang road right of way ato lang sa nang klarohon kanang road right of way no mo na siya ang dalan nga atong itagana sa katong mga yuta katusama ani sinyong silingan nga nababoy sa likod ug way agianan because wa sila'y access to the main road no. Now ang kaning ato ang road right of way, ato ang balaod under na siya sa civil code. Now, ang akong pangutana, ang road right of way, ang iyahang gipangayo kani 5 meters kay naa sila'y delivery truck. Now, ang kaning civil code nato nga nag-ingon nga angay bagyud ta mo hatag og road right of way, the answer is yes. Kung naay mga certain conditions nga kung pananglitan wa nagyoy laing agianan and that the best option nga kani nga road right of way nga gi-identify is the one nga nearest access to the highway ug one nga dili po gud inon ana kabugat or maapektuhan pod ang tag-iya sa yuta nga muy muhatag og road right of way no. Now kani siya pribado man ni subject to subdivision. Ang pangutana unsa mangyud Attorney Elaine unsa mangyud kalapda ang road right of way nga angay ihatag no ngadto sa usa ka tawo nga mangayo og road right of way sa usa ka tag-iya. Wa gyud klaro nga area or specific na area nga gisulti ang civil code.
Ang giingon sa Civil Code kaning Article 651, the width of a road, the width, ang gilapdon, of a right of way is determined by the needs of the dominant estate requiring access. This can be changed over time as the need of the property arises. Kinsa man ang dominant estate? Ang dominant estate, mauna siya, dominant howd. Ano man, howd not in a negative way ha, dominant kasi siya'y nangayo og road right of way. No? Muna nangayo. So ang kani, in this case, ang katong ilahang silingan ni mo suset. Ikaw, servient estate. Ikay nagpaluib. Ikaw may mapugos og hatag og road right of way. No? So, pero wa na nag-ingon kung 5 meters ba. Niingon siguro ni siya 5 meters kay naaman sila delivery truck. Pero, ang ako sang pangutana, when you talk about delivery truck, it means to say na ay negosyo. Na ay business. Kay supposed, pero ang akong pangutana, unsay classification or zoning sa inyuhang yuta. Kay kung ang zoning ana is residential, dili pwedeng na ay delivery truck. Okay? So, pwede ka mo balibad nga kung residential man ni, auto ray pwede. So, pwede ka mo balibad sa 5 meters, pwede rin mo 2.5 or 3, igo nga makaagi ang sakyanan. So, pwede ka mo balibad, ana, kay mo violate man pud sila og zoning ordinance, no? So, munang wag yun na define clearly sa balaod, because magdepende man na sad siya again sa classification na ay mga certain anggid na siya, no? So like I said, kung residential ni, then dili pwede ra ka kabalibad og delivery truck, kay di man ni negosyo, di man ka pwede magnegosyo diha kay residential man ni, di man ni commercial. Okay? Ikaduhang pangutana, may katungod ba ming mobalibad sa iyang gipangayo nga road right of way? Kay may gihatag naman ming dalan, igo makag-agi ang tao. Igo na ba ni? I'm sorry, pero if you are a servient estate, required gyud ta nga muhatag og road right of way. No need gyud na to. Muhatag og road right of way. Dili pwede nga dili ta muhatag og road right of way, okay? Pero maka demand pud ta ug unsa kadaka. Depende pud sa ilang gikinahanglan and sa unsa puy sakto. Like I said, residential man ni, so enough lang for a car to pass. Ikatulong pangutana, pila man gyud ay ang sukod nga dapat namong ihatag nga road right of way sa among silingan kung mamugos sila unsa may among buhaton. Now, like I said, pwede ka mo balibad using that as a reason. So, ang imong angay buhaton will have to be nga mobalibad ka, then they will have to go to court. Dili man na pwede nga pinugos, no? Di man na sila pwede kaguba sa imuhang property, kay ilag yung himo gid sila dalan unless of course there is also a court order. O gusto sila mo'y angay mo adto sa korte. Ikaw of course will have to be forced mapugos sad gyud ka og pagpakigstorya nila and plea with the court and tell them your side nga lisod man kay di man lakihanlan, kay di man sila pwede magnegosyo, di man kinahanglan delivery truck didto, kay balay man no? So muna ikaw pa tug katapusang pangutana, gusto na lang nilang palito ng among yuta, dili ko musugot kay gawa sa kami nakauna aning lugara, maayo ang dagan sa akong tindahan dinhi. Kon ang road right of way lang ang among pabayran nila, okay ra ba? Unsay pamaagi? Of course, pwede, no? Pero magsabot mo nga it will be a road right of way, meaning makaagi, it's free for all. Then you can just draft a deed of sale nga ang imuharang kanang gipalit, ilarang gipalit will be the road right of way, meaning ilahan ang agianan. Pero akong suggestion nga mutually, kamo pod makagamit pod mo sa road right of way. Kay unya uroy ganahan pod ka magtukod o gate din sa kilid. Unya diha na mo agi sa road right of way, pwede pod mo moagi. So win-win ang situation. You don't have to sell your property. Pwede ra man na nga nakwaan man ka, no? Nakwaan man ka, dapat jud pud kanila i-compensate sa area nga di na nimo magamit tungod kay gihimo ng agianan. Ni give up gud ka for their benefit. So, kinahanglan sad gyud nga i-compensate sad ka. You don't have to sell the property. Pabayad na lang anang sa road right of way nila. Sabot na lang mo kay silingan ra man pud mo, di ba? Mas maayo man gyud na good nga kung silingan lang magkasinabot lang.
Okay guys, everyone, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pun sa tuwang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.